Kapin 400 ka mga estudyante gikan sa unom ka rehiyon sa nasod ang nagtigi sa National Robotics Competition sa Davao City. Ani ang report. Dini sa Davao City National High School, gipahigayon ang labing una nga National Robotics Competition 2023. Kung asa mitambo nga naa sa kapin 400 ka mga partisipante, gikan sa unom ka rehiyon sa nasod, nga mao ang Western ug Central Visayas, Northern Mindanao, Davao Region, Sorsogon ug Caraga Region. Tumong sa maong kompetisyon nga masukod ang kanas sa mga bata, pag-abot sa coding, robotics ug pagmugna og mga proyekto nga makatabang sa katawhan ug sa kinaiyahan. Ang ilahang mga outputs sir, ilahang mga project outputs about life below water sa mga robots sir, mga scientific na mga investigations related to mga research nga ma-improve pa ang mga research ideas in life below water. Nagpakitang gilas ang mga bata sa sumubot category, line tracing category o innovative category. Kung asa gipresenta sa 17-year-old nga estudyante nga gikan sa Tupi National High School sa South Cotabato ang iyang proyekto kalabot sa pagsulbad sa oil spill. So, yun po ang pinili namin na project kasi po recently, last February, meron pong oil spill na nangyari po sa Mindoro. So, yun po yung napili namin na topic. Proud usab ang coach ug teacher nga si Gilbert sa gihimo sa iyang mga estudyante. Luyo sa mga hagit nga ilang nasinati. Kung na maghatag sa tuwa kay syempre as teachers medyo gamay atong kita so medyo limitado lang ang kaya na mahatag sa mga bata. So kung gusto na mas powerful na mga sensors, kinahanglan gyud na magtawo nga mo donate para sa mga. Samtang, gibuti ko sab ni Director Alan Farnaso sa DepEd 11 ang importansya sa science and technology, hilabi na sa pag-usbong sa artificial intelligence. Kanang ginaingon nila nga knowledge economy. Ang lugar karon sa knowledge economy dako no mao nang mga idea nga dunay mga tao nga magbuhat og mga concept, idea ginabayaran because that is what the world needs now. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa At Home with GMA Regional TV.